Dali na. Una na pa mo po kay magkuha kog towel. Ingon ka magdungan tagligo. Unsa lagi magkuha kog towel? Napaguman diya. Sige. Pag-uban magligo nga pwede ra man maligo nga akurat. Sa mga sabon dire. Wow. Na. Oy, asa man ka? Mana kog ligo. Hay ho magligo. Sure ka? Oh. Sure lagi ko pila ra may kaligo sa gwapo. Unsa may gisabon nimo? Katong sabon dito ah. Unsa gani nga sabon no? Katong galing barita nga panlaba. Uy, maday ka nga nung imo man ang gisabon ng barita nga pang sinina man na. Unsa may magshampoo be? Katong gyapon barita. Wala ko nimo gipaapot kag gada gani kog sabon oh. Sus, oy magsabon-sabon medyo ko anang kwan unsa pa may pagwapuhan nga. Gwapo naman daan. Tan-awa naman imong panit oh. Datlog kadyo. Uy. Tara, ikot outro. Pili ko nimo. Oy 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 oy. Pwede ka nang lugod. Okay naman gud, pwede naman gud ko dinhi. Goods naman gud ko. Hapa na. Usay hapa. Sa ta baboy kikiskisan ko nimo. Sayo sa buntag, giligo na sa anak niyang amahan. Kaway buot gyud oh. Aw, lingkod dili kay akong luguran. Ayo noy goods na to, pwede na ko mula. Balik niya. Ono? Hapa diya. Lingkod ka pud ani magbuot man ka sa akuha maligo uy. Ay magbuot jud ko kay kung mag-uban ta baho man ka. Yaw diha dali na. Na, balik ligo. Ay. Murag kag bata, liguan. Ala kay tugdaw na kayo. Nga kay malumos tang ni na ora. Sus, okay ka dali na, sabon-sabon pa na imong oo. Barita mo gigi. Dali. Ha. Taro nga pagbobo ka masudlan ako dalunggan. Tama na. Sabon na, sabon, sabon. Kung sabon. Sunod ha, kung maligo ka outro, kani may gamita kay sabon ni sa lawas. Hawara gud pagkadamak nga amahan no. Ikabalo maligo. Sabon ni lang lawas. Kubuha po na imong sinina para masabon na imong lawas ug tarong. Uy. Uy. Ayaw kay mabanta sa Facebook. Sabon ni sa likod bi kay di ko kaabot. Ay. Kung lucky amo sa inyo. Na. Oh, sige na. Sabon na diha. Ang lubot mi sabon ni akong lubot. Diya kini. Ready sa kay makuha kog shampoo. Ha? Paano mo sabon ni akong Oh, gadana kog shampoo. Oh shit. Oh shit. Ay! Isa may gisabon sa lubot. Ay! Uy! Pangnaw man ang sabon. Ana bitaw ko ganina sabon ni akong lubot, gitagaan mo ko nimo ani. Unsa man siya oy? Wala man gud ka naminaw sa akong giingon. Aw hinuon, isabon na lang na sa imong lubot gud. Total, imong naw mo ra paglubot. Sakto ra gid day kay ang naw mura maglubot. Dali na pag-shampoo na. Unsa kay halang kayo? Oh, ako shampoo na. Tubig sabi. Tubig! Oh. Sabi. Da! Daya po ka ma. One tap. Taro ka. Oh, tan-away mong buhok oh. Gisabunan nimo barita. Arang agkuta. Ay, hinaya ra po gisakit kayo. Tanga dis ka agkot oy. Okay. Hinaya ra ba? Ako ra ba? Sige na pagbanlaw na. Kalangas ba nimo liguan uy? Diba? Okay, mana? Paano ko? Apa pa ka? Liguin ko. Ako na ko'y liguin. Sa naman tanay, di man ka pungkol. Dali na. Paparehab na. Liguin pud ko. Kung ikaw ra day makaya ra man na nimo. Magpalugod man ko. Eh, luguran din nimo imong kaugalingon. Sure ka di ka mulugod sa akong paa. Dili ko ay maabot ra man na nimo ba? Aw. Kung di ka mulugod na ho, aw itlugod din na lain. Uy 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 nangitag manglugod. Ah, ma'am. Putik ka may nag-atang amaw oh. Ako ma'am, ako'y lugod ma'am, ako'y lugod. Bakit ka nag-ingon nga? Luguro naman day. Dali ra man kay nga trabaho lingkod be. Asan ta magsugod? Be mong paa be. Plaster mong paa dira ake. Uy, Aw na, ara man day na, mulugod man di ay. Ako, ako, ako lugod si Monak. Sos, hadlok man day lain makalugod. Gagi.